Mga yamyam kini alang sa mga sobra kaselosan. Ang atong tubag, paselos-selos, mga los-los. Uyamot maluluyon nga kapalaran, nagkadaghan na gayud ang mga krung-krung sa kalibutan. Miskan gamay kaayong mga butang, miskan walay igong rason, hala silosan, unta kanisilang mga tawhana, magmata, aron sa love life sila dili mawadan ang atong tubag. Paselos-selos, mga los-los, kamong mga silosan, labi na sa mga butang nga walay hinungdan, lami kaayo mong ihulog sa bulkan, aron mo maalimad-maran ang atong tubag. Paselos-selos, mga los-los, kamong mga silosan, kamo gayud ang kalagmitang makulatahan, kay inyong mga partner, murag inyong hiniktan, inyong gikuhaan sa katungod nga gitawag og freedom. Ang atong tubag, paselos-selos, mga los-los. Siging gamonitor, lupig pa'y weather forecast sa imong daily update sa iyang live. Suggestion lang, kanang imong boyfriend tauri og satellite para ka maundang ang atong tubag. Paselos-selos, mga los-los, sobra ka istrikta, may nireact lang gani sa post sa iyang boyfriend. Take note, dili pa na iyang bana. Kung makapangaway sa nag-react, mura nagsikinsa, pagkahilas kaayong bataa ang atong tubag. Paselos-selos, mga los-los. Ang boyfriend ni kuyog lang sa iyang mga barkada. Si girl mura nagmubulutong granada. Perting isuga. Day og love kaniya. Love gyud kaniya. Dili gyud ka pulihan niya. Pero kay silosa man ka, maurapod na ang rason nga bulagan kaniya ang atong tubag. Paselos-selos, mga los-los. Diha pa'y kausa, nakit-an niya nga may kuyog babay ang iyang boyfriend nga perting guwapuha. Sus, gakayabas, gasyagit-syagit. Ang ending, magulang sa lalaki ang babay. Pirting ulaw, gikasab na, gibiyaan pa, mirisi, gitabla ang atong tubag. Paselos-selos, mga los-los, mga silosang walay respetar sa mangginikanan sa ilang mga pares. Kay kuno, family na lang ka always. How about me? Hoy, paghulat og magminyo na mo para imo siyang masolo. Sobra kamal edukada ang atong tubag. Paselos-selos, mga los-los, dili lang gani katiksan, matig-away na dayon, kay kuno nabisi sa uban, kamabaw ba sa imong lubot, pwedeng mangutana sa ka, dili ka ng imong pagkasilosa ang mag-una ang atong tubag. Paselos-selos, mga los-los, daghang butang ang pwede natong silosan, apan dili sa tanang higayon maunay siging pag-aawayan, labi na og ang imong gisilosan mabawra kaayo ang hinungdan. Ang atong tubag, paselos-selos, mga los-los. Ang pagkasilosa, resulta ka na sa walay kumpiyansa og pagsalig sa usag-usa. Timan-i, the more ni mo siya nga hiktan, the more nga muluag ang iyang gugma diha sa imuha. Ang atong tubag, paselos-selos, mga los-los, dili healthy ang pagkasilosa. At timana,
ang atong tubag. Paselos-selos mga los-los.